Guys, mag-inject mi daris mga kanding. May si mother, injikan si mother. Liwat ni Tisoy. Tawanan mga itong isa. Kung nai-isa, unsa na to inject kay naintan pa. Just didi na. Hala didi, kaya rong mabusog. Guys, aran didi. Liwat ra ba ni silang Tisoy. Si Tisoy kay paak maghas. Ha? Pare, mo pa ni jang i-inject. Ano? Hingi. Buntag siguro na i-inject pa or sa bahapon. Ano ba? So, tusok ko na to guys. Pagdako na rin vitamin B complex para sa among mga alaga ng kanding. So, gamang angkan, duha ka buok. Anisan is landong ibutang, ayaw painti. Doktor sa mga kanding, papagabril. Bay. Basig wa makuan, basig Lagun. Babul. kitid man ngi. Sabi na nabihinog na yung magkapadas. Whitey. Nung si Whitey. Dari Whitey. To. To Whitey ikaw. Mas Whitey. Lisik. Imong lisik ng injikan. Aron Whitey, mo kunong lisik mo injikan. Sa mandapit mong injikan, nagkunot. Oh, nagkunot. Kana humukra. Papanit na. Ngi. Whitey. Injikan Whitey. Lagi. Naraan heras landong ibutang niya. Kenap. Napaisa? Kare? Hindi patataoy sa. Whitey. Manag-inject sa vitamin B complex. Agatong isaan sa tuingan? Ivermectin. Kung ganina. Vitamin B complex karon. Hikot sa dasaging niya. Ada saging na. Ano? Lubog man. What? Diraya dia. Alaka. Isur pa. Man ya. Nge. Ha? Katong primero? Ito na ya. Bagut-but mas Whitey. I-injectan ko na siya. Tawanan man. Magaban to likod no. Ito pang ilang ang tawanan. Mapod sakit eh. Sakit na lamok ko yun. Lamok. Tesa. Nasingkan. Ano yung kaglamok? Dato di. Kit magas lamok gab. Ano guys. Inject time. Nagihukas kay pang alimutan. Nah, diri ra selendong ay ra init. Diri ya. Buanit man kuya. Laki ni ba di? Buanit man kuya guys. Buanit rang kuya guys laganding vitamin B complex nang gikuan tusok. Hoy, upo pa. Upo pa. Mulog 18. Adna na. Tarag puti pa. Whitey guys to. Si Whitey. Sure. Yaw pod. So, manag-inject ag makanding guys, di makabuok na yung mga angkuan. Manag-inject ag mga buhiin. So ag kuan, angkan duha ka buok manapod. Nge. Dara. Angkan.
Liwat ni Tisoy. Ang mga bibi. Liwat ni Tisoy, guys. Tisoy. Ubadyo ni Tisay. Liwat ni Tisoy. Ilang papa. Tanaw ko ba? Laki ba ni? Badji. Tisay. Kari. Talikod. Talikod. Uy, laki. Uy, Tisoy. Di atas Tisoy day, guys. Na niliwat ni Tisoy. Shay. Shay. Kari si Tisay, kari si Tisoy. Nara mo ha, ganahan na sila weather bitaw, kuan init ngaron nga panahon init. Ganahan sila. Di sila ganahan og ting-uwan kitog nawon. Kandingan lagi. Liwat ni si Tisoy, liwat ni kuan guys, Tisoy de. Kari si Tisay. Tisay. Do. Yumus. Nara mo ha, manag-enjoy mama. Manag-enjoy kay vitamins. Karpi init uy. Bitig init dari. Nara. Manonok. Balitad man na imong balhibo nok. Mo na bagong kuan na guys na. Mo na imong bagong ipaliwatan kana na. Kaya bitaw na nga bali ijahang balhibo. Kulengon. Mana ka injike? Mana ka injike? Tigil bangling mura bagi. Kabuhi. Aga saya. Kana pa ni sa vitamin. Tanas, mana? What timing? Ano ilang mother tak Allah dumbul-dumbul isang anak isang suso. Hala, may laki na niya. Tanaw ko no. Kani. Liwat pa bagya po ninti. So, niya. Ay, sa manijikan. Itlog. Kaya ka sa musikat-sikan. Ay, ang sakit. Sakit ka, Jo. Oh, ano yung sakit? What's up? Na, niswagit na. Na, kuno ma. Kala ko. Sakit na Hala, yay. Ay, baby. Uy, ginoo na yay. Mang kunos di Zapadir. Mo manggi. Hala ka. Ano, nagtuwad pa. Luoy laman. Kita ka ni sabit. Hala ka pa. Luoy laman. Kita na. Sakit na. Sige, dagan lang ka. Dagan si mo mama. Luoy laman. Dagan ka. Ladi mabutang isang swagit pa na ron. Na. Baji. Hala, nag-iong. Hala ka papa. Hala ka. Hala, nag-iong. Giinjik kang papa. Sabad ako na. Na, tanawa lagi. Painjikan mo kay vitamins na. Yung lawas. Alam mo mga kwan sa una. Karnaba. Kwan may bunga. Sabi, tanawa na to. Basing na batin-batin. Tugoy na laman ang iniputlan. Ang iputdan. Luoy laman. Yung kiung agkatong gagmatoy di sa. Adjaw sa uy. Luoy. Penjikan na po ni sa nati. Giaway mo? Uy, giaway man sila. Manag-inject silang tulo. Ay lang mama, duhay inject. Duha ka vitamins. Isa sa baan. Naray. Yes, nagluto ko gamang snacks. Banana Q. Okay. Dadan na mo atos dagat karon. Dadi apoy. Saging dinang ag. Dapay saging dinang ag, guys. Napay bolanghoy dinong ag. May madadan ron. Napanatiwas pa kong luto. Kaya ito sa misdagat ka rin. So, dahil na guys, naman akong luto. Manindadan atos dagat ron. Mga banana Q. Handa. Dapat may gluto.
Kay palit pida tong kilawon. Nay kilawon karon. May mga isda dito. So magdapod mas amang pukot. So kita-kits tayo to sa dagat ron guys. Rami ka sa masaging. Uy. Luto ko ka man. Doon naman ikot-kutok mga bata ba? Pangtasan. So wato sa mi guys sa dagat karito. Pida kuyas. To ang kuyas na mahipa. Nami kay may palitan. Manabo na pan itong kuan, kilawon. Manabo na pan itong mga kilawon. Yes, guys. Nung namianda, so hinahinay rata kay sa Badura baron nagkagsakdanan. Hinahinay rata guys, hinahinay. Kaya nagtutong guys. Motivation na school. Dito siguro niya. Grabe naman naghanag kami niya. Magsiya dyan sa kalaka dani kay ano. Daw ba sa suba? Daw ba sa suba? Sige kuwan, sige pagkuha. Suba sige. Kana may plastic ko lagi. Padung ko sa kanawa. Kanawa area. Kada to nga dapit. So dari is long sodaan ani guys. Ang kumprahan nagfish. Ang kumprahanan at ang kumprahanan og isda. Dai dapita. Dai galingan dati. Ang dragon fruit dato dapat ba sa isda lagi. Ang mga api magilang buhay. Mindara kating anina. Ay alo na mga humay. Ting anina. Danamis kuan guys, danamis dagat dari sa bunbun. Sumato sa kurat sa mga kuyas kay nagdaman to silang taga kay managa lagi kuno sila. Mazur man dali rog makatagbo taw na lagi kay namurag na may managat ron na siguro manarap og kuan. Tugnos og bulinaw. Nagtutas mga boys. Di kami. Nasa nga gid man Miss Ubus. Uy hala kuan man di ay. Hunas man day kaadyo arang hunasa. Hunas. Ata guys, hunas. Maday hunasa. Manginhas nun ta. Oh my god. Nga naripay ko na to. Dari nga side na piliguanan dari dapit guys. Hala. Dato may das nangagi dato to. Dato may naghaling-haling dato dapit. Dari meron. Silang tulot Kuya Gael, Kuya Kinken, ug si Justin. Wow, lami man dari kaliguan. Ito yung nagtahi sa isang pukot. Isa na. Ito nila kuya to. Ito sila. Di dangag danakin, aw Gael? Di dangag? Lami dahil sila dari kaliguan dahil na. Talikod ba? Talikod! Pamay ko ya? Milit! Padung sama ni. Milit! Hala, daghag kuan day. Hala. Saan na? Isa ka pamilihan nga kuan, Shell. Hala, daghan na lagi. Umang man ni. Hala, uy. Basinog ya, basinog kanang nubo, kanang naisakto ra kataas diyan sa imo ingana. Sa ugma na nay makuha ingan-ingon. Tuzuk-tuzuk. Paghinay. Dato mo pagligo-ligo yakaw. Sarap. Samis na diwata. Ipato ra na yung taga na bambot naman. Manguha na sila tugnos. Kanay na. Dapat taw tugnos dani, tugnos og bulinaw gagmay. Nindot dari guys. Ag dito pikas dito mo toy bunbun dito dapit. Dito. Ag dari sa kuan po ni kanang naay. Mo lagi ni bunbun man siguro puno na ning area ha. Kun nindot man ibad dari kaliguan di ay na. Mas okay pa dari. La grabe gisda diha guys, nag-ikid-ikid ano naghana. Dolphin. Wa man dad ani Gabriel lagi sa hangkuan. Pukot. Dolphin, manggod to.
Ha? Lamig na to kaligoy antino. Anak mo pangaligutin. Yan sa na. Daura man na to. Naman pa kaliguan na to. Kaso batuon diri. Nang punikilguan na tunahan, no? Agbo na to. Bunbun na to ba? Katon na to na. Ay, sikuan. Kana uy. Das na ngagi. Pangari naman kay taob. Tao, maganda, no? Anta mataob na ni. Padung na siguro ni. Isda manago sa bato. Bikog na isda ni. Bikog isda tining kuan yan na. Kaya kin kaya gail. Naga ko na sila. Ato nung. Masih nice shirt. Wala ko. Oh, may kuwan niyo. Ay, nasa punoy. Wala ka na higtag tumuiwa. Magbangat. Yes ya. Lah, sa kani. Lala. Sa ni guys na. Sa ni. Lala. Sa ni. Lagi ko ignorante ka dyan taga bukid ba? Dala na putod. Dada. Nakamang-kamang. Tanda mga laki to. Hoy, bulinaw ya. Mamulinaw pud mo. Dani. Agin so ako ani isda kaglaod. Pukot ko na mo. Habi ko mamulinaw pud mo. Ano na sila kanina? Kana sila day mo yung mga kuan, bulinaw ug tugnos kana sila na mga naga. So ari ta dani kay managbo ta. Mga na sila bulinaw kailan na sig-anrong tataed. Kimi na enjoy kimi dari panguan o kumang. That is umang. Para man nagimuhang duan. Yeah. Ay, nana kami. Ito na kuya to. Ang tulo to Asa to lapadong silang tulo. Kuya Gael, si Justin o si Kuya Kinkin. Mukamang na ni mo umang. Mulayas na na. Sagdi. Mukamang na isang umang. Musibat na isang umang. Tanaw guys. Musibat ng umang nga ron. Bawa pa. Nagbo na sila. Nantang makapalit lagi tadanero mga 1 kilo. Balami kilawon. O diba turtahon. Namin na sa tortahan guys kaning kuan ba bulinaw or kanang tugnos di mga silang ngawan kamang na awa Dani layas na imong umang Kim lakaw na asa kuya pa doon? Tiil. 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 Kailangan pag ko'y tiil. Saan sila pa doon silang tulo? Dahil sila mata maligo. Hindot dari ganahan sa magtambay og dagat. Ganahan ko magtambay dahil sa daplis dagat guys. Mawa at ang laay bitaw. Hangin. Dengan way init. Hindot ganahan ko. Pawas laay. Ang lakaw na, taas ng tulin. Ni panguha nila guan guys, kanang na ay tugnos or bulinaw, maglumbay na sila, may nga na ba? Maglumbay silang tanan. Ayaw kimi. Kaya rong ilarang pang sarapan ng kuan. Ang sarapan nila ng mga
tugnos ug bulinaw. Lami mo sakay no video ba kana na. Sakay na sila ang bangka. Padung din ni Hunas. Mama, look at me. Look at me. Lagi what's up? Aka. Kiro. Aka. Matatan. Ha kag makuyas. Bi. Tanawa ko no dito dapit big tobak la kuya. Nice ka dala magtambay guys. Hindot man dire kay putig bahas na. Arang nasa uy. Tama ko na lang. Na guys, nagbota dari isda. Mau ba? Ilaga jud mi ko ananday. Pakanon. Ta. Lagi. Kaya emang dang saging og bulanghoy. Paghinay kimi ha. Sarata guys, managbota dari og bulinaw. Ug sa ilang mga kuha. Likim. Dari. Banag-ban pagpating gamay Ano ra guys? Talila. An buna. Saman. Isda. Ta. Ri. Apa tadi tuh? No. Ha? Oh, banu-banuin mang ka. Agoy. Sing na pa. Kay palit me. Agay. Siya nga oy. Aw, tutoy mangita ta day. Ta. Musik na para sa la tamag-tamag kay mao naman eh. Naga. Meron ta guys, magtamak-tamak ta dari. Sa simbakog na ito dyan, limbaroy na gajir. Dara ya. Kawahig sidlanan. Teka. Hehe, di ajun mabahinan. Pila man niya? Ha? Tiyaw. Lah, salamat. Bahalag na basa-basa kay na ah. Thank you. Katuday basig na atuday. Ang palita day ating dugang dari. Sagdida. Bahala. Agoy. Basig na ah. Sigamay. Katang paliton. Libre. Lagi, gamay rin ako. Ano no? Di para das na lagi rin no. Uy, Maria Jose pa. Sus, Ginoo. Dali kimi. Dali lang. Bahalag mo basa-basa kay na ah. Ano ba basta na isda? Kada patagbo din mi dito. Dali dagan kimi. Kada ko una. Sunod pa na mas kimi girl. Bahalag na basa guys, basa kay na ah. Dos? Pagapin te kay manggamusin. Kadun pa ni Galisyo. So nihit karong adlaw ah. Des nangagir, naghana day no? Naghana to ah. Naghana to des nangagi uy. Ha? Yan na guys, ang among kinilaw, tugnos, sagol, bulinaw. Oh, saan na, Ji? Tugnos, bulinaw. Tugnos, no? Tugnos, dapat, bulinaw. Dapat, manig amang tinagbuan, dato ganiha. Dato, isang parisan dari. Asyaro. Lapunit, saging ubulang hoy. Grabing lamia, oy. Dali na mo. Dali na mo.
Uy, kalami dyan. Salam. Managad. Kami mukaan mi. Kalami agas na. Mi yan. Kaya sana ito na bulang huy. Nga uy. Mi nga. Di mo mga bala mo. Nga mi. Daghan. Masalig sila kay daghan man ang. Kami kay mukaan mi. Uy. Bahala na ka basa-basa. Basa ka nakakaon. Jay, pala ito, Coke, Jay. Maya oy. Mga agad ta. Uwel, mag-uwel ka. Ay na. Dali mo na, Brad. Nga. Pila ka na ng uwel, Jay? 30. 37. Pila ang Coke, Jay? Ba 50. Bayan ka na ha. Bayan ka na ha. Para matamtan ni atang kaon. Adiyo. Jay, Coke o uwel, isa ka lapad. Saan pa tayo mo yung sagola ni? Na itlog. Hitlog. Corn starch. O, pati corn starch. Hulot na. Gas na miingon. 1/4 na ni. 1/4 yung haling. Jay, mo yung kuwin sa halin. Okay na ko na. Saging. Isa ka buok bilin ako. Saging. Para sa natuog. Isa ka buok akong bilin sa mangga slice. God na ko na binangon nga. Nahurot ang imong pila ka sakong nahurot ron. Awa pa eh, ugma pa na. Ugma ka doon na abtag hapon. Diyan na abtag hapon na imong mangga ugma. Minum di ka te. Pahilis. Lagi si Zara may kasulusulog inom. Ah, dek. Mm. Hindi ko makabag eh. Yeah, wala. Yeah. Ano mo? Asa imo ni maluto? Dagko ni mga saging no. Mo naghanap palit na. Kaliwa. Ko di gihato des. Kuan pangadlaw. Saka mo koy lingaw kanina luto-luto ko kuan balalakyo. Mo ni sa pares. Lego. Pagabal. Atong previous brand. Wa ko sa Cusco na miya. May kayo. Disi, alma. Nami ka so guys. Sa mangga ba? Sa mga nun. May ka to presko. Mo pa mo O na pagbuo balag nga basa basta ka Lunes nakakila. wa po. Atong lunes lang. Dapo dia. Yung pagbumpra diya, hindi mo tawag ko Hindi, hapudugo. ilan siya ng Oh, di ba? Apo dio. Positive na po yung Sa kusir. Ang paghahiin. Pagkat pressure. Batuhon. Ha? Pagkat pressure. Yo magkuan nga sa pabatuhon na di ay. Ito, pwede man to yung gian na lang. Adi ayaw sa istorya. Matug dan atong Abi pala na niya. Boy. Boy, ko to. Iwas sa piso. Buli nang libot ng gahing ng buli no. Matug